Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang sa gihapon sa mga katuigan na tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kuha ka ng mga kalangatanan sa purgatorio, dala nato sa langit. Ilabi na niya ito na kinahanglan kasi ang Diyos mo kaluoy panatang. Ginoong Hesukristo, anak sa amahan, ipadala karon ng Espiritu rin sa kalibutan. Apoy ang Espiritu Santo sa kasing-kasing sa tanang mga nasod, aron maampingan kami tanan sa mga kadautan, katalagman ug gubat. Ang Senyora sa tanang nasod, ang mahal na Virgin Maria, mahimong panamon dalamtanan nabang katulad. Ang ikatulong misteryo sa kahayag na mao ang pangsayaw ni Jesus mahingtugod sa ginharian sa Dios. Niini nga misteryo atong iampo nga Kadangan, nagadangat unta kita sa pagkaanggo o mamahimong masaligon kita sa gugma o kaluoy sa Ginoo. amahan namo anak sa mga langit, pagbaygo na inyong ngalan, mabot ka namo ang inyong ginharian, mabuhay ang inyong pagbuot, dinhi sa iyo sa aming sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos, anakan mo. Bulahan man ikaw sa mga bayi nga tanan, bulahan mo sa babunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos, anakan mo. Bulahan man ikaw sa mga bayi nga tanan, bulahan mo sa babunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, Ginoong Diyos, anakan mo. Bulahan man ikaw sa mga bayi nga tanan, bulahan mo sa babunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anakan nimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anakan nimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Himaya Amen. ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anakan nimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anakan nimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anakan nimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anakan nimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anakan nimo. Bulahan man ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kaming makasala, karon ug sa oras kamatay. Amen. Himaya sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Susundan sa mga katuigan na tanan. O Amen. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kuha ka ng mga kalangatanan sa purgatorio, dala nga to sa langit. Ilabi na niya ito na kinahanglan kasi ang Diyos ng kaluoy panabang. Ginoong Hesukristo, anak sa amahan, padala karon ng Espiritu din sa kalibutan. Papuy ang Espiritu Santo sa kasing-kasing sa tanang mga nasod,